So yan mga bay, karon mag-install ta og mini driving light. Kaya tong daan nga mini driving light naka-install diri mga bay is gitanggal na ko to. Kay nadaot ang isa, di na musiga, kaya kung gikubi-kubian, gisulda-sulda nako, nadaot hinoon. Sayang kaya kay ang tapiraw ra man tay daot ato. So karon naka-order ta og bago Pitcham mini driving light. So ipakita nako ang unboxing ani mga bay. Kung siya ang siga, so nindot ta kaysa 60 watts na po siya. Itong una, itong i-order is 30 na to. So karon 60 na. So kusog na ni mga bay. Ug na siya ay blinker. Makita ninyo karon sa tuang preview, sa tuang sunod ani nga video, ipakita na ko itong pakuang di unboxing ani. So tirahon na to ang atuang mini driving light with siyempre para goods. So, yan lang dayon. Kaning duha, kaning diode, secret ingredients mga bay. Para mas mukusog. So, duha na isla kami ni driving light ang order kay giganahan ko para sa akong isa ka motor nga si GB. So, kanginging na to ni install para nga di po siya mabiting nga na po siya mini driving light. Let's go! Naratong i-order 60 watts wala yung capacity, yung brand kay Pitcham, wala lang sa blower. So 2 watts lang siya, wala yung siga 1, 2, 3 sa 3 mag-uban ang puti o gilo ka 4 blinker. So wala siya mga bay. So good sealer mga bay, ayos. Kapi sa ta mga bay kay tugnaw kayo kay ulan-ulan sa gawas mga bay. So dara mga bay na backlash na nato. Dayon nato ning ilisan og bugo. Diri ta pag-attach og suga mga bay sa ato mini driving light. Diri nga linya accessory wire ni siya. Diri accessory wire dara. So tuning tarungon ato ni soldahon kay wala man gini solda siya. So soldahon na to kay naayo naman ato solda. Pang solda mga bay. Okay. Diba? Mati iilis para unique. Let's go. So mo ni ang accessory wire sa to ang Raider G mga bay. Sa flasher ko ga-attach. Dayon ang ground ako tapad rapod. So pag i-on mo siya musigaw. Diyan ako i-attach ang suga. Kung mini driving light. Diba? Karon mga bay nara ang bracket niya. Kini siya sa kani siya pang sa shifter ni katong single shifter ng mga bracket para wang ipagipusan. So mayan ta para na sila lalong. Ibutangan og straight niya aluminum bracket. Ana din na siya pop mo. Okay ra. Ana siya forma mga bay. Ano sa forma kanara. So ito sa ning tiyoson sa karon mga bay, narana plastar na atong mini driving light sa mga na forma niya. So wala pa ni siya i-adjust. Ito pa ni i-adjust yung asay kaya na plastar. So wala pa siya adjust. Yun yung wire dara kung gihikot para safe siya dili mabira-bira. Dayon pag abot diri gipalit ang mga diode dala mga bayo tag 18 ang isa 6 ampere. Gikunik na ko siya sa accessory wire para nga tuloy-tuloy ang laban. So kung nang gipang solda, so safe na siya. So try gin nato on. So naka-on siya. So i-try na to ha. Ito yung sigaw duha tulo. Ang una gina na yelo. Sunod ano siya na blinker. So butangan na to ni siya og switch. So narang switch na install na nako. 2 wires na mo sa klase ng mini driving light mga bay. So kaning mini driving light is pang emergency rin ako sa gamiton. Hindi ko siya gamiton ng kada adlaw-adlaw. Para nga dili siya madaot. Dali ka ng makalong ride ko, nana lang gid siya gamiton. Wala ni say fan nga
kan mga mini driving light mga bay. So testingan tani o mula ko tayo beginning ulay fan nga mini driving light og pila ka buwan ito ning gamit. Katotong Firefly wala man siya na ponder pero mo lagi nadaot ang isa ka electric fan atong isa niya kung gisulda-sulda na sipiat na sunog ginoon. Itong nadaot ginoon siya mga bay. So itiwasan nato ni. So na-install nato tong voltmeter. So plaster kay na. Hindi na mauyog. Pag i-on itong yabi, sumugas na siya. So anara kung mag-install mo suga kani pero kani siya mga bay, wala ni siya ikon ha. Wala na ko sa taori og tawagan ni relay. Kay naman ikaw galing mo relay atong motor. So kung ibutang is isa lang jud kami ni driving light. So kung serbato is stuck ra gyud. So mini driving light isa ra jud, mura gyud advisable ni mga bay sa mga motor. Dili pwede nga i-load pa ni daghan serbato ana. Kung isa ra gyud siya din, dili po siya perminti gamiton gyud. Ana ra siya mga bay. So ato yung tiwason. Ito yung final kung unsa kanindot ang plaster ani. So mga bay, na-plaster na ang diode. So na-plaster po sa accessory wire. Nabalot ako na ito. So kung bakit pang balot mga bay, lig-on kini mga bay, ductip. So kung nang gi-on, on, switch, yellow. Sabi ako so, di ba? So sa mga bay, palungan suga unak. Palungan sa suga. Palong sa atong suga para kita din yan sa kusog. Yellow, ano yung yellow mga baya? Sa murag puti man siya tanawon ng yellow, saba? Si yellow na siya. Puti. Puti o yellow mag-uban. Blinker. May blinker. Siya ro itong kasugatan hindi mo to. Managid siya mga bay. Ito ang mini driving light. So naratong wire. So diha lang na siya. So minimal lang kitong wire tungkol kay wala tay. Itawag o relay. Daratong mini driving light. Plaster na. And plaster na siya mga bay. 60 watts. Grabe ka kusog. So 30 watts sa ganin sa una na ito. Mara mga bay itong isa. 30 watts sa ganin na fan. So ito testing og on. And start. On headlight. Ito headlight. Yung driving light. Kayo. Kaduha puti. Katulo maguban ang ilaw puti. Kapat. Blinker. Grabe ka sakit sa mata. So muna siya mga bay, finished product na itong new mini driving light. So mabala na ito pila ka tuig or bulan na ito gamit mga bay. Pero ang kini siya pang emergency rin ako ni gamitan mga bay kanang mag-rides lagi ko. Okay, wala man siya fan mga bay mo init gid siya. So dapat magdagan gid siya gamiton nimo. So talagsaran ako ni siya gamiton gid. Pang emergency ra gid siya mga bay. Digit siya totally nga sige og gamiton kay para nga dugay madaot. Pilar gyud presyo ni 187 ra gud siya mga bay. 187 ra ni siya. Nga mini driving light, barato ra tayo. So mo po niya ko itaon sa kong isa ka motor sa GB. Tagsa sila na mini driving light. So kan GB na nakoy plaster. Then nag-order po kog switch nga nindot kinilisdan siguro na ko nig switch nga katong push button. Nag-order ko push button do ka buok. So manang temporary lang sa nako na. Ang paglason ra nako na siya mga bayo ko kapalit og electrical tape man god. So palit ako electrical tape. So kanara siguro mga bayo sa sunod na po ta makita-kita. So sila na to, di sila na to kan mga bayo, fuse. Sure, merang fuse ng original ng isa. So, mukni yung isa ka original. Kasi isa ka motor na ito mga bayan. Ito ikuha. So, para na siya i-fuse. Hindi na ko ibutang para in case of mabuto. Huwag kayo wala yung pasaninglan ng fuse ra. Okay, so,
Test drive na nato ni mga bay. Let's go. Karon mga bay, matestingan nato to mini driving light. So muni ang lugar nga walay suga. So ito kasi testing. So muni iyang low, yellow. Iyang ikaduha. Ay, medyo habog man ang isa. Habog man ang isa. Manindungan duha oh. Saya blinker niya, so medyo habog ang isa, medyo habog ang isa. I-try lang nato kay para mabala nato mga bay. Sa highway so karon pa na nakagawa si nginging. Kaya ayos na kung tabutsuan niya kay na bali ang iyang bracket kurog kayo. Muna niya ha, standard lang nga suga to lead 35 watts rin siya mga bay. Ini kay ma-adjust ito. 5 watts. Wala yung sugaw eh. Yang high eh. Dungan. Medyo nisaka ang isa. Tara. Dungan na sa dalawa. Okay. High. Puti o high. Blinker. Ayan. Okay. Goods kayo. Ito ang mini driving light mga bay. 60 watts ha. 60 watts siya. 60 watts.